Hi guys, may gabi sa inyong tanan. Balo ko nga sa Pilipinas is gabi na karon. So, mapataw pag uli na ko guys. So, may gani ko karon kay sayo kog na uli. So, karon naglakaw in taong ko aring kuan kay kung taxi pa ko sayang namang kwarta na ko, may na lang ipusta sa swerte. Congratulations sa 7 magstambay sa tabi kay sa 752 ako ba itong giblaga niha sa tinuod lang kato gabi anang gabi gyud hapon sa gabi anay nagtext nako nga kana mugawasay. So ako amiga, so mo tong nag-TikTok ko. Ang TikTok akong gi post dito sa ako ang Facebook nga ako'y gipangita nya di na ko makita sa nasa Facebook nya. Pag vlog na ko pagkabuntag, it was 9 o'clock in Philippine time. Oh, English. English na taan ako ditong gimaymay ang 752 ug ang 752 751 na unta makuha ninyo akong pasabot. So sa bagay no na may nakadaog noon gyud sa akong gihatag nga 752 na ay nakadaog, pero makaingon ko dili sa gyud tanan kay dili tanan nakadaog kay uban narong pick up man. So ang VIP jud ato nga number sa akong vlog tuwa sa ako ang tuwa sa akong community dito na ako gibutang. So katong naa sa community na ang katutong naa sa akong special ug maintain 3 days na didto kato siya mga nambira guys, mga 3 days mugawas na siya. Kung kisay ganahan mangawhag lang ko nyo, kung kisay ganahan ninyo atong nambira nga mo maintain mas labing maayo for 3 days 5 days maintain ninyo ang akong special 3 days kay mugawas man gyud kay kana bitaw 752 sa special bina nako na nakamatngon mo pagkapit siya 31 ug 4 man siguro to ay 4:31 to 30 September 3 September 30 or October 1 na vlog na nako sa special. So kung ganahan mo sa akong number nga karang special og kanang karon ug gahapon inyo na i-maintain kay naadyoy posible mo kay VIP na nga number kay sa tinuod lang basi nakakuan mo nakabalita mo ka dungog mo nga naay grupo nga mobayad kag magpa-register ka og dili na siya PSO ha, magpa-register ka og 1,500 ba tapos tagaan ka nila pero compute nga VIP ba nga master ka na sila mga tao na master na sila sa computer sa pagka-compute nya mga vlogger ang uban di ba ka basta-basta makasulo dito giligi ka kabalo mo computation bitaw di ba. So congrats nang sa kanang nakadaog sa kuan sa 752. Ako gani guys wako kadaog kay wako kapusta kay ana nga time good kay balo ba mo sure time ko mag live nya maligo maglakaw pa magkuha pas bus mahay kay kustanan kay nakahibaw ko mugawas jud wag gina ko mahuno na atong sang adlaw nakapusta jud ko ana 100 jud ako napusta anong numero ha nya unsa bay nakalimot man ko kay nga akong gibanatan ang VIP man ang 082 akong gibanatan ug ang 382 guys nya mao lagi nya manghinaot ko nga unta makadaog pa tayo sa sunod pero 3 days mang sa usa semana 3 times mata makadaog sa kuan sa mga kumbi. So 3 times so manghinaot unta ko nga kuan diri kanito diri sa lugar
Natunta ko nga kuan kanang mudaog pata sa tong mga kumbi nga makatabang ko ninyo. Kaya nabi nag-message sa ako nga nakadaog daw siya 10 pesos birthday mami nakapalitin to ko pa birthday mami nakadaog daw siya 10 pesos. Damay nakadaog kay balo ko kay nag-text sila nako sa congrats ha, congrats. Kung nakadaog mo igor ako sa pag-congrats ninyo og kanang luwang sa akong puso sad nga nakatabang ko sa inyo nga naka-remind ko sa number kay kung di pa ma-remind di man ta makadaog di ba. So dihara ko to nalipay sa ko bisag wa ko ka daog bisag pusoy ko dako sa kalipay nako kay at least na share nako ninyo ang importante sa tao na share nimo ang blessing sa didto sa usa ka tawo di ba. Oh nya pero pasensya gid mo kaayo nga nganong akong community akong gilakan kakabalo ba mo nga nasa ko gikuan niya kakabalo mo VIP akong ibutang dito kakabalo mo daghan muli sa akong community bisan mga vlogger siguro wala ko kabalo wa man ta sa ko pakialam nila mo tan-aw di mo gud angay nga kuan kay kanang nambira gud para maguna sa inyo gikuan na nako para sa inyo sa mga membership. Oh nya laim sa kayno paminaw no di ba nga kuan wa ko paalam ninyo nga wa ko'y memorandum ninyo nga ilak mo nang istorya ko sa inyo nga karon mga pasensya mo ha. So di nila takot di nila ko tason akong video og salamat sa inyo tanan na ako'y ikuan ninyo na ako'y tip diri nga 694 ug katong 694 ug katong kining pizza 4 nga naa sa akong special ug sa ako ang maintain na ninyo og 3 days kay nindot na akong kuha na siya VIP na diha. So daghang salamat nyo tanan sa inyong suporta nga walay sawa-sawa ug di nila takutob. Ug by the way guys English na giniting tima anak ko diri sa kongge naglakaw into kung nagsistorya ninyo hantod mahuman ko masangko ko dito sa pabutan sa bus. So nagpasalamat sa ko nga bisan ngani talking okay ra sad nya. Daghang salamat nyo bye have a good night nyo tanan. Good luck ugma sa akong gistorya ninyo nga ayaw nyo kalimti ang 082 o 328 ha. Bye daghang salamat nyo tanan bye.